Kining programa ha, usa ka rated SPG. SPG. Sosyal nga patay gutom. SPG. Ano na kabay suliran nga nagumon karon sa imong galamhan nga dili nimong mapasan nga ikaw ra? Suwata ka na og ipada dinhi sa atong tulumanon. Handusanan sa kagul-anan. Mga minugbong drama nga gikutlo gikan sa mga suwat nga gipada dinhi sa atong istasyon. Gibuhatan kini og drama aron nga makasabot ning mga buguon. Handusanan sa kagul-anan. O karon ani ana ang inyong tigpasiugda. Kay ni ananing wonderful nga bayuta. Ang bayot nga maupay paghuman og raspa. Ani ana siya. Ani ana ang inyong Kuya Helen. Makmak mo mga talingan! Atong pagpakan. Maayong hapon kaninyong tanan mga bugoon. Usa ka malipayong hapon kaninyong tanan mga pinalangga ko. Mga suki natong tigpaminaw sa Kabisayan ug Mindanao ni naman usab kining inyong ubos nga alagad nga kanunay nagpaubos kay ang lami naa sa ubos. Sige, mag-ilis ako kadiyot mga paryente ha. Mabalik ko tod-tod. Ay, maghawa kay mag-ilis lang ta. One eternity later. Boy na mga paryente, sugod na tabi, sugod na ta. Sugod na ta mga paryente sa atuan. Sulat, abrihan ako ha. Ablihan ko. Okay. Naabri na mga paryente. Naabri na ha. Okay, katula po daaning nga sanina aning off shoulder, oy. Ayan. Ingon din sa atong sulat mga paryente, ingon siya dinhi, Oktobre 15, 2020. Dear Kuya Helen! Sugo sa maayong pamatasan, tuguti ako sa pagpangayo o katahuran, Kuya. Kuya, itago lang ko sa pangalan nga Ana, naasaham to nga panggidaron, Kuya. Gani, Kuya, na problema kaayo ko karon oy. Tungod ni aning naglibog ang akong kasing-kasing, Kuya. Naglibog ko unsay angay na kong buhaton. Basig maglibog pod mo diha, Kuya, ha? Kuya, doon ako'y uyab nga usa ka tomboy nga itago na to sa pangalang Christine. Nako'y uyab nga tomboy si Christine, Kuya. Ug mao ni ang mga panghitabo. Ay, love, sa'yo malagi ka. Oh, sa'yo lagi ko kay doon na ba ko'y gusto yatag, di mo? Ha? Doon sa may mo yatag? Luwat ta ni, adat lang hawa, mag-good tayo sa infection dre. Dala po. Oh, dala. Wow! Limot limot ka karon? Ha? Uy, limot ka. Third anniversary na to, uy! Tama di ay. Third anniversary naman din na to. Love. Sorry kaayo, ha? Sayod yung ka kung unsa ko kabisi din sa ato negosyo. Okay na lang, boy. Bago ko na, mauga na nga, wala lang tagka-disturbo ha. Kay, abalo kong busy kay ka. Gusto man ito negosyo, day? Okay, ato negosyo, love. Akong i-report ni mo tanan-tanan, onya. Salamat kayo, ha? Salamat kayo sa imong kon. Abi ni mo, dako kayo akong pasalamat niya. Bukas akong kinabuhi ba? Love, ako ang magpasalamat ni mo. Tungod kay, una, love kayo ko ni mo. Ikaduha,
dagang kay kagitudlo sa ako aron makatunan nako. Ikatulo, dili jud ka malimot og mga inganing mga special nga mga panahon. Always gyud ka maka-remember sa mga panahon. Mao ba? Basta salamat kayo, love. Salamat kayo sa imong... Basta salamat kayo sa imong mga... Kuwan ba? Ay mga pag-uban mo dito sa kuwan na. Daghang kay mga kuwan. Daghang kay kag-himo sa akong kinabuhi mo. Kung gibag-og, mayo. Yan o maraming. Salamat kayo, love. Basta salamat kayo, ay. Bisan og tomboy lang ko. Pero imuwi akong gidawat yung ganun, ba? Wala na sa tumboy-tumboy, oy. Ang importante, maayo kang magmahal. Kadaghan na ba ni? Unsa man ni? Unsa man ning na... Unsa man ni? Curler day ni pampakulot day ni sa buhok. Unsay curler? Tan-awa ra gud lab. Oo. Dunay wire Dunay wire na curler. Salamat aning curler lab ha. Kay kanang lanoy kay ako ning curler. Dulay na curler. Uy. Unsa man day ni? Basaha guro. Baby. Use gently this Viber? Na naman ko'y Viber? Unsa ni? Vibrator? Kuya Helen, abi na kog para unsa to kuya, oy. Abi na kog para unsa to. Gamiton man di ito kuya. Gamiton man di ito. Kayo aning mga nasa Japan, oy. Pero giundangan to nako kuya kay nagkurog-kurog ko sa diyang gigamit nako to kuya. Perting kurog-kurog nako akong tuhod. Hapit na hinuon ko nahulog sa katri kuya. Ay, dili nako ato nga pang-massage man di ito, oy, pang-massage. Buutan kaayo si Christine nga akong uyab nga tomboy kuya. Gani mahilig mig magmotor-motor, ana motor-motor mi kuya. Usa kadlaw ni ana kuya. Love, nabot na day mo? Wala pa may nabot, love. Kita bitaw ka nabot na mi, di ba? Joke. Andam na. Ang lamesa para mga unita. By the way, love. Niya day akong barkada. Ako na yung kababata na ko ni sa una pag yun. Kababata na ko ni. Si Darwin. Hi, Darwin. Hi, ma'am. Love, sama sa kong gingon, ni mo nga, wala ka magugdugay, walay mo abag-abag ni mo dire. Okay, so, okay, so siya ang mo drive sa sakyanan. Sa tanan sakyanan, natuan mo, siya mo drive, ani. Bye, Darwin. Mga sa tabay. Oh, salamat kayo. Salamat kayo, bye. Sige, dali na mo. Pangawan na mo. Basta ikaw, love. Basta ikaw, kaon me. Lami ka na, basta ikaw muluto. Basta ikaw na good na. Salamat kayo, love. Sige na. Alin na mo, pangawan na mo. Sir Darwin, alin na mga na mo. Kuya Helen, businessman kayo ni ang ako'y uyab nga si Christine kuya. Siya manggod ni ang top agent pod kuya sa kwan. Top agent niya sa Osaka kanang networking gani kuya. Muna mo ato ni siya sa layo. Okay, top agent man ni siya. Sometime nakaila-ila mi ni Darwin kuya. Ug mao ni mga pangitabo. Ma'am. Dili ba ka masuko si Boss Christine di ani nga naa pa ko dinhi wala pa ko makauli. Alas 7 na ba ya? Oy. Nasayod ko nga, dako kasi pagsalig na ako. Christine nga, manakigalaay. High school pa mi, ma'am. Kami gud ang barkada sa high school. Hindi pa lang dugay nakabalhin ko dinhi. Oh, okay. May di ay. Wala.
Kumusta man imong kinabuhi nimo? Di pait lagi kayo, mabitaw nga nang-apply ko. Huwag trabaho. Kung sa bagay, tanan man gyud ta. Apektado tungod aning COVID, di ba? Lagi? Dili kayo lisod sa imong kinabuhi, di ba? Single man ko, ma'am, pero doon ako yung anak ko sa kabuok. Wow! Pila edad sa imong anak? 7 years old? 7 years old, kanindot anak. Uy, dadan niya imong anak din hipuhon. Aron nga, masuri-suri na to, makita na to. Sige, dadon ako, mananghid lang ko ni boss. Okay, kaayo. Lain pa to. Asa man ang imong asawa ron? Nanrabaho lagi, ma'am. Pero kamo gihapon? Hindi na. Nagbuwag na mi. Ha? Bawaan. Sorry ha. Sorry for asking that. Siguro, basi makakuha po kog mga lesson sa imong story. Pwede ba nga imong i-share kinina ko? Okay. Sa primero, ma'am, sa duha pa lang katuig ang among anak, okay man kayo. Labi na nga doon ako'y trabaho, ginagmay. Kolektor ko sa usa ka kanang baligaanan og motor. Okay. Nikalit raman, ma'am, nga nikalitan siya kausap. Natoy mga time nga nanghid siya nga miuli siya sa ila. Ug wala na gyud mi balik. Gusting, kung mao ka na, gusting. Ay akong gigusting, ma'am. Mao pa? Tinuod ka na, ma'am. Wala na lang pod panimbalingan niya ang anak. Akong anak, mauna nga ang bata na sa kuha. Anya, wala ka maningkamot og maayo? Nakuntanan, ma'am. Pero, pakyas gihapon ko. Ay, wala sa paglaom. Mabot ang panahon nga, ma-okay ra ang tanan-tanan. Mabot na ang panahon nga, magkamuhuon ra ka. Bitaw, ma'am. Salamat kayo sa imong tambag, ha. May kay nakaabot ka din, Sa mong panimay, nakatrabaho ka ni Christine. Gitabangan ko ni Mayor Pride Henry Tebes, ma'am. Kay kaila man siguro silang Mayor Pride Henry. Day? Ang ikaw, ma'am, kumusta man? Happy ka ba, ma'am? Happy ka ba kang Boss Christine? Sa tanaw ni mo? Murag happy ka man, ma'am. Actually, okay ba ya kay si Christine? Buotan siya, kunya. Pero daghan jud kuwang. Kuwang, sama sa unsa, ma'am. Ako nadto lang ko aning Christine. Nanhi lang ko aning Tomboy tungod kay gipasakitan. Dili hamak ang kasakit nga akong gidawat. Dili hamak ang kasakit nga akong gidawat kang Jadon Inulpe. Mauningan sa aktor, ma'am. Jadon Inulpe. Sakit kay para na ako. 8 years. 8 years ko nga nagpaabot. 8 years ko nga nagpaabot. Kanunay na ko siyang giapil sa akong mga pag-ampo. Pero, dito gihapon sa tatlaing tao miadto. Mo na nga makarelate kayo ko. Sakit po dahil mong naagian, ma'am. Pero malipayon ka naman. No. Dunay hawang kaayo din sa sulod sa akong kasing-kasing. Darwin, Unsa man. gusto kong anak. Gusto kong pamilya nga tawgon og pamilya. Dagan man siguro pamaagya na, ma'am, nga pwede kang makaanak sa imong kagalingon. Aw. 34 na ang akong edad. Delikado na para na ako ang mga anak. Mga apply, mga adapt siguro mo, ma'am.
diha ko ma-depress og maayo. Tungod sa kay Christine, dili gid siya gustong bata. Oh? Dili siya gustong bata. Kay matod pa niya, dili siya gustong samok. Alang sa iyang trabaho aning networking. Diha ko ma-depress og maayo, Darwin. Oh. Ma'am Ana. Mauni ang isakitan ko namin. Mauni ang sakit kayo para na ko. Wala lang ko'y mahimo, ma'am. Doon na kay mahimo. Maminaw lang ka, Permi. Naginanglan kong katao nga kaistorya na ko, Permi, Darwin. Naginanglan ko. Sige. Inom usa, Darwin. I'm sorry. Inom usa. Okay, ma'am. Nagsaba ni Christine, ha? Nga nag-open ko tanan. Okay, ma'am. Wala problema. Kuya Helen, ambot ba nga marag naapektuhan man ko sa kasakit ni Ma'am Ana? Aw, ako man day si Ana. Apektado kay ko, kuya ba? Sakitan kaayo ko. Apektado kayo ko sa suliran ni Darwin, kuya. Gani, na-interested ko sa anak ni Darwin. Mao gani nga nihangyo ko kaniya nga dalon ang bata, kuya. Dalon ang bata dito sa Amoa. Palitan akong batag mga sinina, kay nagkagidlay man luoy kaayo lagi. Gani, kuya, usa ka adlaw ni Ana. Love. Malakaw na pud ka? Lakaw na bago, love, kay lahi ni karon dako kay ning opportunity. Kay dunay mga 500 ka tawo karon. Ay among mga bisita. Pero love, duha ka palang kadlaw sukad ka naabot. Ato na pud kagayan di oro? Love, sorry kay love. Ikaw, you know, dawatan niya. Dawatan niya. Kwarta? Love. 200,000 na, okay? 200,000. Magamit nimo, personal na nimo, gamitan nimo na. Bisag unsa ni gamitan nimo, panghatag nimo sa imong sa imong pamilya. Kinahanglan may mga pamilya karon, tagay sila. Tagaan ako si Kuya Helen kay birthday man daw niya. Sige na. Sige, tagalan, wala problema. Love, dili kay ko magdugay, okay? 500 din sa katao, love. Pero love, wala ganita naka-love making. Unya na ng love making, okay? Unya na ta magdampa, ha? Unya na ta magdampa, okay? Gitagaan ganito kag regalo nga vibration para gamiton to nimo. Kay samtang wala ko love, di ba? Love dili sa ingana, kinahanglan na ka. We need love. Unya unsa man nato ni? Unsa man taong ka, trabaho ni ko, negosyo ni ko. Unsa ka uno na to? Kung dili ko madto, kabalo biya ganing ni Turking. Kung wala bitaw tayo downline, sula biya tayo income. Love, ay ito gilaki-laki niya, unsa man ka, ang tanan-tanan, gihatag na ako mo. Gihatag na ako mo tanan-tanan. Unsa pa man yung mga mo? Kanang gugma na, ara na permi, kanang dampa-dampa. Kanang dampa, na ara na permi. Maghuwat lang ka, gipalitan ka kag vibration ganit, no? Sige lang, maabot na to karon si Darwin, may mga mo. Speaking of the devil. Hello, boss. Darwin, ikaw na bahala ko sa dire, ha? Banil na si ma'am ni mo, mang grocery, kulang mang grocery, doon 200,000 na, ang imong sweldo, Darwin, kini, advance idangan. Uy, boss, kadako ko na ni. 30 mil na, i-advance ko na dahil, kay basig malimot sa ko, malimtanon, may kay ko. Sige, boss. Salamat kayo. Amping ka sa biyahe, boss, ha? Sige na, love. Arin ako kay sayang kayo, ha? Sayang ka na itong, ang atong downline. Sige, mabalik lagi ko. Tulor ako kaadlaw dito. Okay, love. Amping. Ay, pagluya-luya, no? Sama. Ay, pagluya-luya, ha? Maluyam sa takapela na mo, Sige na. At, Darwin, ha? Ikaw na. Kuya Helen, sakit kaayo kung huna-hunaon, kuya. Kaya, Ma'am? Darwin. Ma'am, thank you kay mama. Pero, may nahinay na ko, ma'am.
Sa'yo pa man. Alas 6 pa man. Alas 7 man imo ang kuhan. Kuan mo good, ma'am. Ang bata dito lagi. Kadit lang. Ma'am. Imo kong gigunitan. Darwin, I'm sorry ha. Sure, unsa man, ma'am? Nalang ta ko'y favor ni mo. Unsa man na, ma'am? Can I hug you? Hug? Sige. Why problema? Hug lang, ma'am. Darwin. Imo kong gihagkan, ma'am. Sige lang, kuya da. Dili ka ba ganahan nga hagkan? Oo. Ano? Ay, Darwin. Gigunitan nimo ang akong ulo ug akong buhok. Unsa man imo kong paludhon? Nganong muluhod man ko, ma'am? Luhod lang diha. Ug buhata ang tanan. Ma'am. Silindron? Oo, isilindron ko. Ay, kana, Darwin. Darwin. Isilindron ko, please. Kanang naanda ni mga... Kana, Arito! Kana, Darwin. Oh, no. Oh, Darwin. Darwin, Sige, Darwin, kana, grabe na, kana, Kuya Helen, gikumbulsyon ko itong higayon na, kuya. Nisaka ang akong ang kalimutaw, kuya. Nisaka ang akong kalimutaw. Hapit na ko di kakita, kuya. Kaya kumbulsyon ko, nangurog ang akong mga tuhod, kuya. Grabe nga experience. Mas kuyaw pa man to, kuya, kaysa iyang gipalit na ako, kuya. Oy, mas kuyaw. Hahod kayo si Darwin, kuya. Basta kay hahod niya, kusgan kaayo kay... Grabe. Ay, kuya. Isa lang kamasol pero alsa akong lawas, kuya. Grabe ang nahitabo, kuya. Gani. Di lang kay katuka o sa nahitabo pag ito sa makadakan. Samtang wala si Christine, kuya. Ana, Ma? kinsa ka ng lalaki nga gidaan mo din. Di ba kapaila-ila ta naman mo, ma? Ayaw pag ginanggaw. Ang akong pangutana og igunsa ni mo na. Kinsa na siya sa imong kinabuhi. Ayaw kong tanawa sa man ni ana, ha? Gipangutana ta ka, tubaga ko. Ma? Uyab ni mo siya? Unya si Kristen. Ma? Ako masayod, ma? Ay, siya ka masayod. Unsa inyong plano? Nagplano ko mga... Manglayas ming duha. Unsa? Asa ka mo mga do? Mga tuminto sa akong igagaw, ma. Si Denny. Tas si Disipulo. Dito gyud kang dini disipulo, magunsa man ka didto. Mga layas ganino. Stilan, ang kaayo sa tao, 5 mo katuig nga nagplabihan, siya ay nagpahimo aning bahay, nagpalit anang imong sakyanan, nagkapital anang imong negosyo. Unya karon mo adto ka niya ng laki, ha? Nga driver lang pod nimo unsay nahot ana, unsay sigurado nimong biyaan ka ni ana. Basig biyaan ka, unsay imuhang kasiguruhan. Tarunga ka na, ha? Tarunga ka na.
Sige na, kimulakaw na ko. Antuon ko siya. Babe, Babe. ngano nagila ka? Wala, babe. Babe. Sayod ko. Sayod ko nga posibleng babag ang imong ginikanan. Sa ato pa naghigugmaay. Babe. Posibleng babag sila. Pero kung unsa man imong desisyon, ikaw ang bahala, babe. Babe. Nalibog kayo ko karon. Ayaw kalibog. Sundang ang importante gimahal kay ta ka. Mahal sab kayo ta ka. Love you so much. I love you. I love you. Kuya Helen, na ako karon sa kalibog, kuya. O unsa cute. Kuya, akong kasing-kasing naa sa simpleng tao, ultimo nga tao nga si Darwin. Samtang akong utok, kuya, naagid per mi kay Christine. Kuya, asa mangyud ko, ani? Unsay angay na kong buhaton. Mulayas ba may dito ila ni Dini, disipulo, kuya? Kuya, tabangi og tambagi ko bi. Unsay angay na kong buhaton. Please help me. Inyong magtatampo? Ana? Well. English na sa tabay, mga parente, ang well. Bueno, mga pariente, anhita diri karon bi, unsay inyuhang matambag aning atong letter sender, ha? Unsay matambag ninyo ani? Grabe mga pariente, no? Abi na kung ako ni libog na gyud kaayo ko, mga pariente. What should I do? Ha? Unsay angay buhaton? Ay paubos na ra ba atong oras? Unsay angay buhaton aning atong letter sender? Aron nga, siyempre, matagaan ni siya og maayong panghuna-huna. Maka-decide ni siya, kay lisod biya kay ni sa iyang kahimtang. Ha? This is very difficult. May unsay mga tambag diri bi? Ato ning basahon diri. Talented kaayo ka, kuya, no? Magluto bitaw ko, kuya, magsigi kog agik-ik og katawa, matingala ang akong mga customer. Ha, unsa day mo nga baligya diha Joy? Sunda ang puso mo, ha? Ingon ni Mitch Pilapil. Ingon ni Cherwin, bulagis Christine kay wala na siya living things. Adto ka ni Darwin kay dito ka makumbulsyon niya. Ingon ni Gray, adto na lang ka ni Darwin, kuya, kay maayo mo siya mo sa ilindron, murag si Vladimir Tikiro. Ingon ni Aris, wa ko ikatambag. Wala ni ganay mong otok. Ingon ni Brindo Mandagyo, kung gusto siya og anak kay Darwin na lang siya. Mahal man kaha kaniya. Samtang ingon ni Annalyn Galiana, wala ko ikatambag, kuya, kay na late ko. Si Chari Lu, nag-ingon siya nga maglibog pa ka nga naamang kay tigliwat. Ingon ni Russell, inday mauna ang resulta sa kamot og dili ra yang imong giuna-una. Wala ni mo siguro ang kahoy sa kadlawon nga motinggog nga way dahon. Paminaw, ha? Ana, doon namang good tay gitawag na tumurag basic kaayo ba? Dinis kalibutan, no? Basic kaayo. Unsa may basic nga rule aning kalibutan, ang lalaki para sa babae. Simple as that, Rowena. Rowena. Ana. As simple as that. Gusto ka manganak, adto ka sa lalaki. Gusto ka nga dunay tawgon nga pamilya, adto ka sa lalaki. Kung dili ka gusto nga problema ang imong mga anak nimo, ana, lalaki ra gyud. Lalaki ra gyud, ana. Ang angay kanimo aron masudlan kanimong matres. Oo, dunay mga abnormalities, dunay mga abnormal nga mga pagbati ngadto sa lalaki, babae sa babaye. Abnormal ka na nga pagbati, ana. Sumauna nga kung gusto ka og kalipay, taman-taman, imong i-compromise ang imuhang relasyon ngadto sa isa ka tumboy karon. Ngano, pungkol ka nga dili ka makanegosyo? Negosyo man kay nang ubang pungkol?
Ngano, unsa man ka dili ka kalaka wala kay baba di ka kapaminaw, nga di ka makapanginabuhi? Makapanginabuhi mo. Ayaw himo ang lisod. Ayaw himo ang lisod o komplikado ang mga panghitabo. Ayaw himo Focus ka sa imong desisyon o sa kabuok o sa imong pagtalikod sa Tomboy, dire-diretso na og ayaw na gyud paglingi pa. Besag unsa pa nakadako ang imuha ang presyo ni anang kompromiso. Besag unsa pa nakadako. Lingi og ayaw, lakaw og ayaw na gyud lingi-lingi. Kay kung mulingi ka labayon ta kag bato. So ana lang gyud ka simple, ana ang akong gusto, no? Nga ikon sa imo So, nanginaot ko ana nga nakasabot ka. Oh, by the way, ana, kanang imuhay nga unsan animo na gipalitan kag vibrator, ha? Ihatag na dito ni Chloe Silva. Kay si Chloe Silva, layo pod kay ni siya ra ni nag-inusara. Ihatag na siya dito kay mudawat na siya. Charot. Oy, paalam sa inyong tanan mga paryente. Bye-bye ninyo. Antod og mapuhon magdungog na pod ta sa atong tulumanon mga paryente ha. Ako gyapon ang inyong Kuya Helen.